sa kapin sa 100,000 views ang pasiaw nga video ni Kapuso Herlene Budol human misayaw siya sa original theme song sa Voltes 5 Legacy nga gi-awit ni Asia's Limitless star Julian San Jose. Sama sa mga Voltes 5 fans, di mapugna ni Herlene ang iyang kahinam sa nagkanindot nga unang semana sa Voltes 5 Legacy. Aminado si Herlene nga siya usa ka certified Voltes 5 fan ug gani nipalit gyud siya og costume ni Jamie Armstrong nga gidala ni sparkle artist Isabel Ortega atol sa World TV premiere niini. Fun fact mga kapuso, sa unang original casting sa Voltes 5 Legacy atol sa pagplano pa lang niini, nauyonan sa kadaghanan nga si Kapuso drama king Dennis Trillo ang modala sa papel ni Prince Zardoz. Apan mas nihaom ang itsura ni Kapuso Martin Del Rosario sa maong karakter o gipiling modala si Dennis Trillo sa karakter ni Ned Armstrong. Samtang sa unang semana pa lang sa Philippine live adaptation sa Voltes 5 Legacy, gi-brainwash ni Zambojil ang iyang pag-umangkon nga si Prince Zardoz nga di sundon niini ang amahan nga si Prince Hrothgar. Ug sa dihang nilabay ang panahon, gipailaila na sa Camp Big Falcon ang ilang secret weapon nga giatbang sa Beastmaster. Kanunay nga mag-let's vault in mga kapuso sa pagtutok matagabi pagkahuman sa 24 oras.